Gipailalom sa hard lockdown ang Barangay 23C sa Davao City. Atong sayron ang detalye nini pinagi sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Real tungod sa nagkadaghang kaso sa COVID-19 sa Barangay 23-C, gipailawom kini sa hard lockdown sukad Sabado sa hapon. Bisan mo palit og pagkaon o mo trabaho, walay tugutan nga mugawas o musulod sa Barangay 23-C sa Davao City. Kini human gipatuman ang hard lockdown sukad Sabado sa hapon sa lugar tungod sa nagkadaghang kaso sa COVID-19. Ang maong barangay ang dunay pinakadaghang kaso sa COVID-19 sa syudad. Hasta mga frontliner sama sa sundalo, pulis ug nurse nga residente sa lugar lakip sa wala gipasulod ug gipagawas. Pero paasa dagpo iyang cases, murag gusto na siya i-continue. So kanihanglan, ang tanawon na to, kung unsa naman yun ang mahimo na to para maundan na siya because we cannot sacrifice the 181 barangays with just one barangay. Wala, tanan-tanan. Undan gud ang trabaho, sarado ang mga tindahan sa sulod. Stay at home lang gid na sila. Kay very strict ang atuang implementation sa lockdown. Tanang entrada gibantayan sa otoridad. Natay napulo ka post nga gibutang dito palibot sa Barangay 23. Ang katong ato ang mga Coast Guard og ang Coast Guard og Task Force Davao. Hinuon una ang pagpatuman sa lockdown, mihatag ang Davao City LGU og food assistance ngadto sa mga apektadong banay. Kining sinanay nga buot unta kuhaon ang apo aron ipa-check up, wala gipasulod. Man di sabi mo sulod. Wala kami sa gawas. Unsa inyong ihatod ayon ta? Ha? Unsa inyong kinahanglan sa kwan? Apo na ako pa-check up na mo. Follow-up check up na karon mo good. Tapos, Kailangan na mo yato sa hospital sa yang pedya. so paaboton yung mugawa sila. Ang ubang residente igo na lang sa pagsilip sa gawas. May tabo ning lockdown. Pero generalize man siya. Tanan man yun. Ang usa ka barangay, dili puris. Unya namoy pagkaon sila gihatag. Ay sila Naagya tagapon sir, pero di puro sa tagatag. Na lockdown na midahan. Ang barangay na classify isip very high risk area sa syudad. Busa si Mayor Sara Duterte Carpio na nawagan sa tanan nga likayan una ang pag-adto sa maong lugar. We can say na it is in the very high risk na areas sa ato ang risk assessment sa mapa nato, and we advise everyone to avoid going to that area for whatever reason, trabaho man o dili. Real sumala ni Angel sumagaysay ang head sa PSSCC nga pwedeng 14 days ipatuman ang hard lockdown ug pwede kining malugwayan og another 14 days depende sa sitwasyon sa maong barangay ug sumala usab ni Mayor Sara Duterte Carpio sa iyahang pahayag karong hapon lang nga daghang mga residente gikan sa Barangay 23C nga misibat dihang mahibal-an nga magpatuman og lockdown. Busa giawhag sa mayor ang mga residente sa ubang barangay nga kung dunay mga bag-ong tao sa inyong mga lugar nga gikan sa 23C ipahibalo sa otoridad gumikan kinahanglan sila nga i-quarantine sulod sa 14 days. Real. Daghang salamat Jandy Esteban.